Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala din ang atong tulumanon sa kahanginan C on A, Kati Cases on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw nga gala Huwebes na gyud no pizza 16 na kini sa bulan sa Mayo Hulyo. O nya gisaulog nato karong adlaw mahigala ang kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel. Of course no, ang sacred scripture celebrated the beauty of Carmel where the prophet Elijah defended the purity of Israel's faith in the living God. No? So, kissing the host before putting it in your mouth. No? So, karong adlaw mga higala, ato nga gihinumduman ang kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel. So piyesta ron din ha sa Sibulan. Ayan, no? In the 12th century, hermits withdrew in that mountain and later founded the order devoted to contemplation, life under the patronage of Mary, the Holy Mother of God. Okay, no? Sa ato pa karong adlaw gihinumduman kini sa gihimo ni propeta Elias, no? Elijah, no nga diin iyang gidipinsahan ang matud pa the purity of Israel's faith in the living God. Ayan, no? And of course in the 10th century, hermits withdrew in that mountain and later founded the order devoted to contemplative life under the patronage of Mary, the Holy Mother of God. Ayan, no? So karong adlaw higala, happy fiesta sa tanan nga nagdebosyon sa atong mahal nga Birhen Maria, no? Ang mahal nga inahan sa Carmel or Carmen, no? Birhen sa Carmen. Ayan, no? Padayon ta karon mga higala sa ato nga mga gimbuhaton. Kumusta naman ang mga classmates, si Padre Ubing Masyon, si Padre Dami Hiramis, ug nga manusab si Padre Tuntun Arnaiz. Ayan, no? Sana hala mahigala, no? Kumusta na nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Okay. Philippine Bishop sa ari kita sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Philippine Bishops discourages pilgrimages to the disputed South Korea Nadju Shrine. No, mo kana ang desisyon mga higala sa mga kaobispuhan sa Pilipinas. No, gani may issue sila og pastoral guidance ang CBCP ni antong July 10 nga nagkanayon Eucharistic miracles matud pa ang mga milagro nga ginataho ditong lugar is not recognized by the Vatican, no? Muna, no? So muna nga gi-discourage una, no, ang mga Filipino pilgrimage nga di lang usa mo bisita dito sa South Korea Nadju Shrine kay murag dili pa na aprobado sa simbahan. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo said God never cease to believe in us. Ayan, no? Sa ito pa kita usahay mo wala ang ato ang pagtuo sa Dios apan ang Ginoo dili gyud mo wala ang iyahang pagsalig ug pagtuo kanato mukuan gyud kita, no, kanang gitawag nato og mopakita gyud kita sa atong dakong pagtuo kaniya. Hala, no, kumusta namon tanan ang hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas sabi no ay mo kalimot mga higala ha. Karong Pizza 24 moabot diri sa Dumaguete nga imahe sa Birhen sa Antipolo, no, gitawag kana og kanang Birhen sa Paglaom, no, kanang gitawag nato apis Birhen sa Kalinaw ug maayong pagbiyahe, buen biyahe. Ayan, no, bien biyahe. Ayan, no, Our Lady of Peace and kining gitawag og gamayong paglarga, no, kana bang pagbiyahe ba muna nga kung magkuan gani mo kanang
mo biyahe paingon ba kalagay diri sa ato ara no local trips na to o baka international trips na pangayua gininyo ang panabang sa atong mahal nga Birhen Maria kay usap pud gyud na no sa iyahang mga matud pa kanang nabatunan nga hiyas nga ini kay gid pud niya sa mga kadaot sa anong pagbiyahe. Abi na balik-balikan nato mga higala ang ato ang topic nagbiyaan kagahapong adlaw kining gitawag natong sisim. Sa ganitong sisim is kanang pagbulag ba? Kanang pagbulag sa simbahan is a formal division, split or reparation within a group caused by different beliefs, procedure or clash of authorized caused by different belief, procedure or class of authorized of authority. No, sa ito pa, kanabitang mubulag na bitaw tapos higala, gitawag na ang atong gihimo mo na gitawag ng SISM. SHISM. Unya, kita nahimo kita mga schismatics. Ano? Schismatics refers to an action, person, or group that promotes, or is involved in a formal split or division, especially within a religious organization. Okay, no? O niya, matun pa, how to combat schism within the Catholic Church requires balancing adherence to doctrinal church with pastoral charity. Sa ato pa, magkuan kita kanang murag ang ato bitaw nga pag kana bitaw pagbansay sa mga doktrina sa simbahan ato yung butangan og pastoral charity. Usayo sa pastoral charity nga aduna gyud usab kita kana bitaw kana bitaw paglikay, no? Paglikay nga adunay mga kakulian pastoral, no? Sa man bitaw kana bitaw naabitaw kay mga kana bitaw giatiman nga mga tawo o doon na sila mga kahiwian, doon na sila mga kakulangan, doon na mga sila gituuhan nga dili kayo bitaw tabakadawat ingon na no muna gitawag na to mugamit kita sa kinaiyang ng open dialogue, no? Kana ang gitawag na to pastoral charity, open dialogue and strict respect for legitimate ecclesiastical authority, no? Rather than enforcing rigid conformity, the church heals the fractures through targeted measures that address the roots of division. Sa to padili bito ta kaayo ba kana bitaw murag gamay pong lugo sa ato pa na pulo pa ilob gamay pa nga pasabton ra gyud sila dili po nato dayon bitaw nga ato dang ikondena ato gidayong pangasabaan ato gidayon nya kanang padunggon og mga sakit nga istorya, no? Kinahanglan nga ato pong paminawon ang ilahang mga gipangbati mo na siya gitawag nato sa in English og synodality, no? The capacity to listen and the capacity to journey together. Ayan, no? Mo na gitawag og gani kining synodality usa gid ni sa makapapromote og gamatod pa kana bitaw nga makapapromote og kining gitawag nato og kanang maayong panaghigalaay, no? Paayong panaghigalaay, no? Unya matud pa lain nga paagi ang lain nato nga kining gitawag nato nga tagaan usab og pagtagad kining liturgical sensitivity, no? Strengthen pastoral care and liturgical sensitivity. Ang atong gisgutan karon mahigala kato bitaw murag duol na mubulag sa simbahan ba. Katong hapit na bitaw mubulag sa simbahan. Sample ba kato bitaw may mga balaod sa ita sa simbahan nga maayo man pero kinahanglan nga ipasabot gyud paayos sa mga tao. Take for example, kato bitaw panahon nga dili nato bunyagan kay walay kasal ang mga ginikanan. Kanto siya maayo kay ito siya nga pamaagi pero kinahanglan og kana bitang makuti nga pagpasabot sa mga tao nga unsa jud ay ka importante ang kasal. Yan ano nya dili pud kayo nya dili pud lisod ang pagpakasal, sayon ra kaayo ang pagpakasal. Unya pasabton gyud dili lang bitaw nga kining gitawag bitaw nato sa in English og rigid no way to in order to deal with people. Kana bitaw murag inisog gyud ta ba kanang magsiningkahay gyud ta dili na siya mao. Dili gyud na siya mao. Kinahanglan nga
always and ever, we will strengthen pastoral care and liturgical sensitivity para nga malikayan ang alienation or belief that preferred form of worship is being threatened. Daghang kaya na dito sa bukid, no? Pagkastilisudan yun ng dadon dito, pero hinay-hinay yung pasabot, makat-on na yun sila. No, no? So, schism is formally defined in canon law as the withdrawal of submission to the Roman Pontiff. Canonical boundaries, church leadership outlines the canonical and sacramental boundaries of the faith to prevent the creation of parallel authorized hierarchies. Wala, no? Nga mga gikuan pod kanang doon na po yung mga ecumenical councils nga gihimo ni ana, no? Ang Second Vatican Council, no, looking to authoritative teachings such as the guidance provided by the Second Vatican Council, and the First Vatican Council enforces Pope's rule as the visible center of Catholic unity. Ayan, no? O niya, sa ato po nga pamaagi, paglikay nga, daghan po din taong kaayong mga mamiya sa katolikong pagtuo tungod sa wala pang sinabtanay, muna nga gi-encourage gyud ang personal discernment and obedience. Alang po na sa mga gitawag nato og mga regular Catholics. Unsa man mga regular Catholics? Muna laity, no? Regular Catholics, no? For the lay faithful, preventing and combating schism requires choosing obedience and charity over independence action. Unya, matud pa sa mga katawhan gyud, munang ako sa buato kong bukid, doon na gyoy kinang gitawag na itong dialogue permi, pasabot, no? Practicing fidelity to the magisterium while voicing theological concerns properly through approved channels rather than rejecting the Pope's authority helps preserve the unity of the church. No, stay in communion. No, saints and theologians alike emphasize that crisis should not be solved by creating rival factions or breaking ties with the legitimate bishops. So, napasabton yun ang mga tao nga, dili yun na makasulbad sa problema kung mubiya kita sa simbahan. Okay, doon na may mga puruhan nga, ang uban bitaw nga murag, muhimo na sila o kana bitaw creating rival factions or breaking ties with the legitimate bishops. Ayaw, dili kita ni ana, no? Kay let us remember nga unsa tay gisulti that ang simbahan maugyod ang atong magbalantay, no? That the church is our shepherd, no? Shepherd. So muna nga ang usa ka gitawag nato karnero nga mobulag makig-away na gani sa iyang shepherd kana murag dili na jud na sa maayo nga pagka-sheep, no? Kinahanglan nga aron dili jud ta mabulag sa kining sa kanang gitawag natong atong magbalantay, kinahanglan nga magbaton jud kita sa kinabuhing mapaubsanon ug kanunay kita nga maningkamot na dili jud nato sulbaron ang atong pa problema pinaagi sa paghimo og mga rival factions or breaking ties with the legitimate bishops. O of course, dialogue rather than dissent, no? Practicing fidelity to the magisterium while voicing theological concerns properly through approved channels rather than rejecting the authority of the Pope, no? O nya mutabang kita in order to preserve the unity of the church. Okay, klaro? Binoding lang sa takutob ha. Daghan kayong salamat sa inyong kanunayng pagsunod ining atong mga problema. Pagsunod ining ato ang programa ug nanghinaot ko nga kamong tanan anaa gyud sa kapiskay sa panglawas. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.